Kaya sa tanang Revelation Seminar or Prophecy Seminar, ang pinaka maka-attract og tao kini, the mark of the beast. Muna number 1 yun maka-attract. Number 1 po ning makalagot, number 1 ning makasuko, pero number 1 ning maka-attract. Maikag kaing mga tao maminaw, unsa maginang marka sa mananap nga mapintas. Niyang uban mga tao nag-ingon na. Ang 666 mana, ato na po ng review, na hisgutan ko na ni partly sa milabayang mga gabi. But the big question remains, is the mark of the beast a government identification number? Some years ago, sa senador pasad si Senator Ping Lacson, na naman po siya ron, subject for election kung mabuto pang mga tao niya. Nag-endorse siya og usa ka balaod alang sa one ID system for all Filipinos. Munang kamo, ang uban ninyo na picture na sa kanang picture sa One Philippine National ID. Gihimo na sa Philippine Statistics Authority kung PSA. Amot nakuha na ninyo. Ang akong gibalik, ang nagdungan mig picture sa akong asawa sa Philippine National ID, One ID, pero nakuha na niya iya. Ang card yun. Ang ako, ilar akong gibutangan, gitagaan ako nila sa kopya nga naa sa akong, nasuwat rin sa papel. Ang uban ninyo, anak po tingali, but they say, ingon ana na ang hitsura sa imong ID pastor. Naana ni ron sa akong cellphone. Wa pa sa ako ang card yun. Apan ang uban na ingon pagsulti na, dili ta pa picture ana. Kung magpa-picture ta ana, ang 666 naman na. Maraming naghanag yung patuo-tuo inin 666. Oy, kulbaan ng mga tao inoy. Some years ago, panahon pa ni Marcos, doon ay program nga, give-free bitaw o distribute sa gobyerno ang mga fertilizer para sa mga farmers. Apan gi-organize ang mga farmers o usa ka cooperative nga ginganlan nilag FFF, ngang meaning Free Farmers Federation. Abot pila ninyo na hinumdum ana. I think that was during the 60s. Ang FFF, ingon sa ubang tao, di ta mo apil, ana. Kay letter F is number 6 na sa alphabet. A, B, C, D, E, F. Unya, F, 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 666 na. Kuyawa ng mga tao. Muna na yung manawat sa fertilizer. Karoon na pong 3 years ago or 2 years ago. Bago na human. Since 1920 hangtod sa 1923, rather 2023, 2020 to 2023, nahitabo ang COVID. Unya, nagdeklarar ang World Health Organization aron mas safe ang mga tao modawata sa vaksin. Ingo na po mga tao sa kalibutan, di ta ng vaksin. Kaya ang 666 na ang marka na nga isuksok sa atong lawas, sa kamot o sa agtang may giingon sa Bible. Mga igsoon ako monsultihan. Pwedeng malibog ang mga tao, pwedeng mo speculate ang mga tao, pwede silang muhatag og kahulugan. Ang mga pangulo po sa relihiyon, isig binumbahay sila. Ang mga pangulo sa relihiyon, ingon, ang 666, kanang inyong pangulo. Kanang inyong pangulo, isig iyalag, tinulisukay. Hasta ganang presidente sa Amerika. Si Ronald Wilson Reagan, matod pa nila, Ronald Wilson Reagan. Ronald is 6 letters, Wilson is 6 letters, Reagan is 6 letters, 666 na. Nya kay sila man duha banto sila ka dagko kay instrumento nga nagamit alang sa pag-approach sa Russia for the collapse of the USSR. Naghiusa ang Amerika ug ang Vatican. Munang ingon sila nga na 666 lagi gina sila. Brethren, I want to tell you, ang atong target karon ang pagsusta unsa may gisulti sa Biblia is the mark of the beast, the barcode on a can in a grocery market. Nawa mo pa ninyo mamalit ni ana mo sila. Ala, naanagani ingon ana makita ninyo 666 na. Napa?
Ingon sila na pagmatngon mo sa mga ID nga inyong madawat anang inyong mga ATM, credit cards, kay basig na adiha. Kay naamagod po'y gipalakaw nga istorya. Nga nagyoy kalihukan sa kalibutan ron nga eventually, di na mo mudag ID, di na mo magdag pitaka, apan musod mog tindahan, maditik na mo. Kay naay gilubong sa inyong kamot nga microchip. Mao ba na ang mark of the beast? As I have told you, we will have to ask the Bible. Apan sa dili pata mo hisgot sa marka sa mananap nga mapintas. Ang ato ang ngayon i-identify usa kinsa maning mananap nga mapintas. Who is the beast? Ano siya ha? Is the beast a person? Ronald Wilson Reagan. Ang ubang mga religious organization, ingon sila, si Felix Isagon Vencedor, gikinat sila nila ang manalo kay aron mahaom lang yun. Ako bitaw ning gisulayan, ingon ko nga, ug ato ning sulayan rong gabi i-romanize nato ang ato mga ngalan. I-romanize ba? Himo ang Roman ang imong ngalan. Akong gisulayan ang ako, Edwinos Cuyos Gulfanos. Akong titanaog mo, mulugwa ba ang 666 akong kwintahon, ang equivalent sa akong ngalan, kuwang man, 599 ra. Kuwang-kuwang dili mo haom. Apan, chances are, if we use that kind of method nga ang mga ngalan kwintahon sumala sa Roman numerals, there are possibilities that 1, 2, or 3, or even more from even our little group tonight can possibly have a total equivalent of 666 sa imong ngalan. Nag-drive po ka usami diha sa karsada, ingon na itong akong kauban, Pastor, pagmat ko na lang imong gisundan, tanawaran lang iyang plate number, 666. Mga hadlok ta. Is the beast a person? Is the beast an organization? Dagko ni nga mga pangutana. Ato mangining sulbaron rong gabi The next question is, the beast. What does 666 mean? Unsa gyud kahulugan ni ana? And how can we avoid it? Well, ang atong ablihan ron ang source sa kamatuoran. The ancient words, the holy words, the words of truth. Let's open our Bibles. Ako ning binisaya. Revelation 13 verse 1, identification of the beast. Og nakita ko nga duhay migimaw sa dagat nga usa ka mapintas nga mananap. Kuyaw ning description niya. Nga may napulo kabuk sungay, 7 kabuk ulo. May napulo kabuk purong-purong dihas iyang mga sungay, ug may mabugal-bugalon nga ngalan dihas iyang ulo. Murag naagihan naman nato ning mga pulunga sa atong previous nga pagtuon. Word that speaks big words against the Most High, mabugal-bugalon, sa in English pa, uttering blasphemous words. O niya, kanang ngalan nga, napulo kasungay, na murag nakaplagan, tanong po, nabasahan tayo na sa Daniel, ni atong isang gabi I want to tell you, kanang mga description sa Daniel o sa Revelation, pulos na mga symbolic language, pero ang imong kahibudngan sa iyang pagkasimbolik, ang pagka-consistent sa comparison nga, unta, waman magkaila ni si Daniel o si Juan nga nagsuwat sa Daniel o sa pinadayag. They have a gap of about 600 years from each other, from the time of Daniel to the time of John. Ang ilang gap, 600 years, they don't know each other, they have never met each other, and they do not have books the way we do it today, nga ang gisuwat ni Daniel, mabasahan ni Juan, wala. But they were receiving the same revelation from God through a vision. Kay prophets man sila. Unya, ang ilang nadawat sa vision, ilang gisulat og nabilin sa ato. So kita ang ulahi, ngan mo'y nabulahan, nga naman, ang gisulat sa isa, nga wa mahibaw isa laing magsusulat, ato nadawat. Apa nagsuwat siya, kini si Juan Pananglita, naghimog description sa iyang nakita, nga wa gani niya mahibaw gidescribe na day na ni Daniel. So, ay mo kahibulong anong dunay repetition of emphasis regarding the symbols. Napulo ka sungay,
pito ka sungay, nya na ay napulo ka purong-purong, tuloy na ibot. Ay mo kahibulong anong magka-repeat ang emphasis because it's the same God revealing to people in the last days the same truth that we should know because this is a very delicate matter. Nang manay verse 1. So ang unsay nakita ni Juan, matod pa niya sa vision ni John. Nakakita ko nga dihay migimaw gikan sa dagat or sa tubig usa ka mananap nga mapintas nga may napulo ka buksungay ug pito ka ulo. Wow! Coming up out of the water. Pito ka ulo, napungulo ka sungay. Tanawan ninyong description ug unsa nang mananapa. Verse 2. Ug ang mapintas nga mananap nga akong nakita daw usa ka leopardo. Ang iyang tiil, murag tiil sa uso, bear. O ang iyang baba, murag baba sa leon. Wow! Grabe nga combination eh. Nabasahan naman po na nato somewhere else. Na ay leon, na ay uso, na ay leopardo. Nabasahan naman. Dito man sa description ni Daniel sa Daniel 7. The sequence of the kingdoms that has ruled the world one after another. The lion which was symbol of Babylon, sama sa head of gold sa Daniel 2, ang bear nga symbol sa Medo-Persia, Media and Persia combined, sama sa symbol sa breast and arms of silver sa image sa Daniel 2, ang leopard beast with four heads, nga atong nasabtan nga ang meaning day ni anang four heads after the fall or after the death of Alexander, Greeks were divided into four kingdoms according to the four generals taking over the reign of Alexander. Lysimachus, Cassander, Ptolemy, Lysimachus, Cassander, Ptolemy. Do you know the other guy? Ang upat ka general mo day, meaning sa Greece mo nang nahibong tanga ang Greece bronze diri sa hawak sa Daniel 2 apan 8 ka ulo, apan ang pako leon og ang leopardo, ang meaning ana swift kaayo ang ilang pagconquer, meaning kusog ang ilang lupad, ang ilang pagpildi sa mga neighboring countries, neighboring kingdoms, dali ra. Apan ang ikaapat nga beast na hibawta katong longest reigning empire sa Daniel 2 nga paa nga puthaw ug bitiis nga puthaw. That's Rome. Apan ang description sa Rome, dunay na po kasungay, samas na po katudlo sa tiil sa Daniel 2. Kita ninyo ang repetisyon. Now, ang describe karon ni John sa iyang nakita. Nakita na ko nga kining mananapa daw usa ka leopardo. Na dito, nasa iya ang karakteristik sa Greeks. Ug ang tiil niya murag uso. Sa ato pa nakaambit pud siya sa karakteristik sa Medo-Persia. Apan ang iyang baba murag leon. Nakaambit pud siya sa characteristics sa Babylon. You know what this means? This means that this beast nga nakita ni John sa Revelation 13 is in characteristics is a combination of all the other past kingdoms before it came. Naa kaniya ang karakteristik sa Babylon, meaning may mga pagtulunan ang Babylon nga gisaw niya. Naapod kaniya ang karakteristik sa Medo-Persia, kay ang uban nga mga gika, ang paganism sa Medo-Persia, na-relay naman po nga rin niya. Naapod kaniya ang pagka-polytheistic sa Greeks, kay daghan man ang ilang gitanaw nga halos, bisan unsang kalihukan sa kalibutan, may Diyos, naa kaniya. So, this beast is a combination of all. Unsa magining mananapa, oy. But, niyara ang atong pagtuon. Unsa may kahulugan sa tubig, diin migimaw ang mananap nga mapintas. Ang iyang kahulugan, Revelation 17:15. Og siya miingon kanako, ang imong nakita nga mga tubig, diin naglingkod ang dautan ng babae katong
Babylon na po, nga itong gisgutan the other night. Kini sila mao ang mga tao ug ang mga panon sa mga kanasuran ug ang mga pinulungan. The other night, I was telling you, when the prophecy talks about winds, hangin, ang iyang kahulugan ni ana, destruction. Whether natural calamity or man-made destruction. Meaning, whether earthquake, typhoons, or hurricanes, or floods, munay natural disasters. Or destruction by man-made disasters. Samas mga bombs. So, ang meaning sa winds, destruction, disaster. Apan, ang meaning sa waters, kung gamito na nagpropesya, group of people, a densely populated area. Sa ato pa, dapit sa kalibutan nga daghan kaayog tao. And I want to tell you, ang application yun niini is what we now call in our present terminology as the old world in our history. Unsa may old world sa inyong nahibawan? Europe. Ang Europa, kay dihaman sa Europa ang sibilisasyon nga milukop sa kalibutan. Europeans ba ang nagdiskubre the rest of the world? Europeans ang nagdiskubre sa Amerika, Amerigos Vespucci and Christopher Columbus. Europeans ba ang nagkolonize sa daghang mga nasod sa Africa, sama Sierra Leone, sama Cameroon, nga mga French colonies. Europeans ba ang nagkolonize sa ubang mga nasod, sama Canada, nga French ang niadto dito? Europeans ba ang nagdala sa civilization nga ri sa Asia, sama nila ni Magellan nga Portugal, Portuguese apan Espanyol. Sila'y nag-colonize diri sa Asia. So, inyong makita mga igsoon nga ang meaning ni anang kanasura, tubig, dagat, diin migimaw ang mananap is center of civilization. That's Europe. Ang sentro sa daghang mga tao sa karaang panahon. That's Europe. Full of people. Muna ang atong world history, mahibong ka, man kayo ni maghisgot sa ubang mga bahin sa kalibutan. Ang hisgutan, ang Europe man. Why? Because civilization all the way goes back to the old world. The other words, such as the advancing words today, nga dili nila matawag og old world, ang new world. Unsa may new world? The developing countries such as the Americas or the rest of other highly urbanized or industrialized countries in the world. Ang dili makategorize sa old world, which is Europe, o dili maapil sa new world nga mao ang advanced countries sama sa Amerika o uban pa nga lugwa sa Europa, gitawag na nilag third world countries. Apan ang term nga third world, ang iyahag yung meaning dili lamang kay wa maapil sa old o sa new, kundili pobre nga mga nasod. Apil ta. Naapil man ta sa third world countries. Apil ang mga nasod sa Haiti, kanang ubang mga lugar nga matawag tag underdeveloped. Munay gingalag. But the point is this, biblical ang description nga didto muguwa ang mananap nga mapintas sa sentro sa daghang tao, Europe. Okay, atong tanawon ni. Unya, ang iyang kinaiya sa akong gidescribe sa inyo, combination. Na siya pagkaliyon, may pagka Babylonia siya, pagtulunan, idolatros. Na siya pagka-bear, na siya pagka-leopardo, sa leopard, Greece, o na siya pagka-fourth beast, ang dragon, nga walay description. Apan sa Daniel 7 verse 23, nag-ingon diri, thus, the fourth beast shall be a fourth kingdom of earth. Munang nahibaw ta nga Rome ang fourth beast. Now, the beast in this prophecy represents a political or religious power. Usa ka gahom nga dako kaayo ang iyang influensya. Kay gitamod siya sa mga tao dili lamang ingon nga civil leader, kundili gitamod sab siya ingon nga religious leader. Munang nasamot kadako ang iyahang gahom. Now, sa Revelation 13 verse 2, ato maning mabasa karon, dunay ginganlan diha nga usa ka dragon. Kanang maong dragon, sumala sa Revelation 13 verse 2, gihatag niya ang iyang gahom diri sa yuta ngadto ni ining beast.
Sa ato pa, ang beast, kung ma-identify nato siya, the dragon turned over his power to this beast in order for him to be effective in ruling the world. Wow. So it's a borrowed power from the dragon to the beast. Na atong basahon na yung sunod, na ato naman yung isgutan gagana ba, mo na ang mga kingdoms. Unya, kana nga dragon, ingon sa Revelation 12 verse 4, sa description sa babae nga putig bisti nga naay 12 ka purong-purong bulawan siyang ulo, unya nabuntis ning bayhana. Sa description sa Revelation 12, and the dragon stood before the woman who was ready to give birth. Ang uban nag-ingon nga kana nga babae si Maria na. Nga pagpanganak niya, naa na dayon si Herodes nga mupatay sa bata. So si Herodes ang dragon. I want to tell you, that goes deeper than that. The woman is not any single individual. It's the representation of God's true church. Because in the Bible, when the prophecy mentions about a woman, it represents the church. Parehagod sa Ephesians chapter 5. Si Kristo mao ang ulo, ang iyang asawa mao ang iglesia. Busa, ang iglesia kinahanglang mahigugma ni Kristo sama sa asawa nga mahimong loyal lover sa Ginoo. Sa Old Testament, gitandi nga ang woman is always compared to God's faithful people. Basahon ninyong Ezekiel, basahon ninyong Jeremiah, pag-apostatize sa Israel, ingon ang Ginoo, "O minahal kong Zion." Yang asawa kibali, asawa sa Dios ang simbahan. Nganong nangita mang kaglaing hinigugma gawas nako, adultery. Nga naman, ni simba magdiyos-diyos ang mga Israel, wa mag-faithful nga unta ang giingon sa Ginoo, "Thou shalt have no other gods before me man." Apan ang Israel, ni simba na mas diyos-diyos sa mga pagano. Munang ginganlan niya ang Israel adulterous woman. Muna itandi sa Ginoo. Now, na ang Israel, although niagi siya pagka-adulterous, pero ang iyang identity gyud sa Israel, God's chosen people. So the woman primarily represents God's people in the Old Testament. And secondarily, God's people in the New Testament. Muna hinungdan nga naa siya 12 ka purong-purong. Nga naman, ang 12 ka purong-purong sa Old Testament represents the 12 tribes of Israel. On the other hand, sa New Testament, ang 12 stars nagrepresent po sa 12 disciples of Christ. Muna nga, ang kinatibuk-an nga meaning sa babae nga putli nga nagtindog sa buwan. God's people both in Old and New Testament. Now, ang gianak anang God's people in both the Old and New Testament is the Messiah. Ang nahimong Mesiyas nga matod pa sa Revelation 12, who ruled the world with a rod of iron. Apan may dragon nga nag-atang, nga inig anak sa babae. Patyo niya ang bata sa babae. Now, remember, we have already told you, ang dragon nag-operate diri syuta pinaagi sa Roman power. Okay, ato na lang. To devour her child as soon as it was born. In the Bible, the dragon represents Satan. Ato nang mabasa, ako ning basahon sa inyo sa Bisaya nga Bible, wala na nako gisagol sa akong PowerPoint. Pero I want to read this to you. I want to be sure that ug naamo sa ani nga Bibles, naamoy Bible sa inyong kamot, you can also read it with me. First atong basahon sa Revelation chapter 12. Ang description sa dragon. Okay, Revelation 12. Tanawa, Bisaya ha. Og dihay usa ka laing tilimad-on nga nagpakita sa kalangitan. Tanawa usa ka dakong dragon nga mapula, nga may 7 kabuk ulo og 10 kabuk sungay. Wow, this is identical with the beast. Pero dragon ang giterm kaniya. Unya, pag abot nato sa verse 9, nahitabo man ang gubat sa langit, ang Dios o ang iyang mga manulunda, si Lucifer or si Satanas o ang iyang mga manulunda. Unya, ang verse 7 to 12 sa Revelation 12, naghisgot nga napildi ang panuway, napildi ang yawa o ang iyang manulunda. Yes, verse 9 na.
o gitambog ang dakong dragon. Gitambog ang dakong dragon nga mao ang sirpinti nga karaan, ang ginganlag Yawa og Satanas, ang maglilimbong sa tibuok kalibutan. Gitambog siya ngadto siyuta ug ang iyang manulunda gitambog uban kaniya. Munay mo kahibulong anong naay mga panuway diri sa kalibutan ron. Kay kini ding atong kalibutan mo ni gihimo nga labayanan sa dili na angayan papuyon sa langit. Diri gilabay. Munang sa verse 10, ngayon sila nga, luoy ta. Verse 12 ta. Kay, kita may gilabayan sa hugaw dito, naapektahan ta. Okay, akong basahon pag yun further sa verse 2 sa Revelation chapter 13. Ug ang mapintas nga nanap nga akong nakita daw usa ka leopardo, iyang mga tiil, murag tiil sa uso, yang murag baba sa leon, ug kaniya gihatag sa dragon. Paminawang, verse 2. Ug kaniya gihatag sa dragon ang iyang gahom, ug ang iyang trono, ug ang iyang pagbulutan. Now, that's a very revealing text. The dragon is Satan. The powerful angel that rebelled against God in heaven, who fought with the angels of God. Apan napildi gilabay diri siyuta. Pag abot diri siyuta, sa nagdagan ang kasaysayan, ingon ang Yawa, dili ko mo pakita sa mga tao. Kung magpakita ang Yawa sa mga tao, mahadlok ta. Laksot mo siya. Apan mo gamit ko gahom, nga maoy magsilbing representante nako ug mapahilayo sa katawhan gikas ka matuoran. Munang verse 12 atong gibasa. Kung basahon pag-usab ha, og ang nakita ko gihatag sa dragon ang iyang gahom ug ang iyang trono ug ang dakong pagbulutan. So naa na ron sa mananap nga mapintas ang gahom sa dragon. Unsay iyang main function? Ang pagpahisalaag sa katawhan sa kalibutan. So the dragon in the Bible represents Satan. Now, in Revelation 12, Satan works through pagan Rome to destroy Jesus. Because it was pagan Rome that made the law nga patyon ang tanang kabataan 2 anyos paingon sa bag-ong na tao. Munang gitago in tao ni Joseph, si Mary ug si Jesus, gidaan niya nga to sa Egypt. So, it was a Roman official who tried to kill baby Jesus. It was a Roman governor who condemned Jesus, Pontius Pilate. It was a Roman executioner who hammered the nails into the hands and feet of Jesus. And it was a Roman emblem that was sealed in the tomb of Joseph of Arimathea. Katong lubnganan, gisilyuhan to sa Roman seal. And it was the Roman guards who watched his tomb. In short, ang gigamit, ang gidescribe sa pinadayag 12 nga ang dragon miatang aron iyang patyon ang bata, gihimo na niya. But ato na. Now, who did the dragon or the pagan Rome give its power, throne, and great authority? Kinsa may iyang gitugyanan? Pagan Rome man gyud ang dragon. Gitugyanan sa dragon sa iyang gahom ang pagan Rome. Meaning, dili ang Christian Rome ha? But later, niana ang development. Kay wa mulungtad nga pagan Rome existed forever. There was an overthrow. Atong panahon na ang mga sources, dili na sa Bible, kundi ang mga history books na. Professor of History, University of Rome, LaBianca. Ingon pa niya, to the succession of the Caesars came the succession of the pontiffs of Rome. Sa may buti, ipasan mo ana. When Constantine left Rome, he gave his seat to the pontiff. Gabi ato man lang gibasa. Ni atong about 476 si Emperor Romulus Augustulus. Di na niya makaya ang barbaric tribes, ang katong 10 kingdoms bitaw. Ang barbaric tribes di niya makaya. So ni-abdicate siya, ning resign siya sa ang pagka-emperor.
Nisamot kadako kay si Justinian panahon nga siya ang emperor sa 533 nagsugod. Sa nahimong emperor si Justinian, ang iyang gitun-over gyud ang iyang rule as priest king, head of the church and head of the government. The priest king function, which is known as the supreme pontiff. Kanang word nga supreme pontiff, ang iyang kahulugan ana labaw nga pari, labaw pod nga hari, siya'y pinakataas. Kay combine man ang iyang katungdanan, religious as well as civil leader. So, gitugya na, si Constantine ang nagpasiugdaan na, at gipadako na lana nila ni Justinian o sa uban nga mga pontiff. So, by the time of the 6th century, mga 500 and forward, hangtod karon, ang ginatamod sa mga tao, dili na necessary ang hari or emperor, kundili ang head of the church na. Kay siya mangganay mo, korona sa hari, siya may muhatag sa blessing. Ang mga hari po nga iyang kundinahon, mangurog. Gipang excommunicate man niya, sama ni anang panagkabulag nila sa hari sa Inglaterra. Si, I forgot his name, Richard or whatever, kay si nangasawa lain gustong mo pakasal sa papa, di man mo kasal. Munang nimbuwag ang hari sa Inglaterra. Sa Vaticano, di na siya pailalom. Munang natukod ng gingalan karon og Church of England or Anglican Church. Munang po pareha po sa ato. Ang atong usa ka pari diri sa Pilipinas, gusto yung magminyo. Apan, celibate man ang pari sa gikas Vaticano kon Roma, ningguwa siya. Gihimo niya ang iyang pundok nga gingalan karon og Philippine Independent Catholic Church, PICC kung IFI. Sa ato pa, pareha sa Church of England, naagihapon ang kinaiya sa church. Musimba gihapon sila dibulto, apan di na ilawom sa Roma. Church of England na. Di na ilawom sa Roma. Church of the Philippines na. Ako lang nang gihimong mga sampol. Ang point na to nga, ang gahom sa popes, na itong basahon Stanley's History, page 40. The popes fill the place of the vacant emperors of Rome, inheriting their power, their prestige, and titles from paganism. The papacy is but the ghost of the deceased Roman Empire, sitting crowned upon its grave. Sa ato pa, wa na'y emperor, apan ang naglingkod sa trono sa emperor karon, ang pope na, head of the church. So, the beast, by the way, is not a person. Ang gidescribe sa Revelation 13, nga mananap, nga mapintas, nga naay numero, dili na siya tao. It's a religious political system. So, we are not describing one person here. We are describing the whole movement. We are describing the whole system. It's a religious political system. O sa karelihiyoso nga nakumbinar og ang kagamhanan. Nga gingalan tana kagabi og church and state. Usara. And that has ruled the world for over 1,000 years. The government imposed the religious regulations. Unya ingon sa pinadayag 13:8, ang tanan nga mga lumulupyo sa yuta magasimba kaniya. Ako ra kuning basahon sa inyo pag-usab sa Bisaya. Pinadayag kapitulo 13 bersikulo 8. Kay kini nga mananap, by the way, imo ning tun-an pag-ayo, muhari siya sa kalibutan sa gidugayon nga 1260 katuig nga ako nang idetalye sa inyo ang kwintada ana ugma apan sa tumoy-tumoy sa iyang paghari naabtan siya nga nasamad ang iyang ulo ug samad nga ikamatay. Apan sa dayong pagbawi na gyud nga nakabawi siya, naulian siya. Akong basahon ng verse 8. Ug ang tanang nagapuyo sa yuta magasimba kaniya. Tanan sila kansang mangalan sa wala pa ang pagkatukod sa kalibutan, wala makasulat sa basahon sa kinabuhi nga iya sa gipatay nga kordero. Sa ato pa, the world wondered at this beast. Unsay iyang isulti final word. Meaning, sa doktrina pa nga gibarugan, ini nga system karon,
dili siya masayop. Ang iyang isulti, final. Munang term nga, infallibility of the leader of the system. Infallibility gani, dili masayop. Unsay ang isulti, tumana gina ninyo kay maunay tinuod. Kung musulti siya, muna akong gisulti ninyo nga, ubay-ubay ang gipanulti niya nga wala na makit-i sa Bible apan gidawat sa mga tao nga tinuod. Kay gisulti man niya, di man siya masayop. Kay naaman kaniya ang authority sa Dios, kay siya may puli sa Dios diri siyuta, baikar man siya of the God in her. This power is a universal system. And he was given, according to Revelation 3:13-5, he was given a mouth speaking great things and blasphemies. Ato naman ang gidiscuss. How does the Bible define blasphemy? Duha ka paagi. Number 1, ang tao na nag-angkon sa prerogative sa Dios alang siyang kaugalingon. Ato nang gibasa kagabi ang passage sa John chapter 10. Ingon ang Ginoo, pagkakita niya ang mga tao namunit og bato kay labayon siya. Gingnan niya sa verse 30. Daghan ko gipakita sa inyo mga maayong butang. Naghimo kog milagro, gipakaon tamo nga ang gamay nga pagkaon, linibo ang nakakaon. Arang kadaghan sa akong giay buhat nga maayo, asa man anang buhata ang hinungdan nga inyo man kong batuon. Ang tubag sa mga tao kaniya, the Jews answered him saying, for the good work we do not stone you, but for blasphemy, because you, being a man, make yourself God. So, ang number 1 nga meaning sa blasphemy, tao nga miangkon sa prerogative sa Dios. Or, gi-attribute sa mga tao, nganha kaniya ang attribution nga iya raunta sa Dios. Muna yung number 1 nga meaning sa blasphemy. Ang ikaduha nga, munang sa, niya man encyclical man sa dili masayop, nga head of the church, the infallible final word of the head of the church. Nag-ingon siya sa encyclical letter, page 304, na diha ang ngalan sa head of the church, we hold upon this earth the place of God Almighty. So final word lagi siya. Kay sila ang nagunit ni ining kalibutana sa luna sa Dios nga makagagahom. Unsa pa ikaduhang meaning sa blasphemy? Why does this man speak blasphemies like this? Who can forgive sins but God alone? Nunay sa Bible, ang makapasaylog sala, ang Dios. Dili necessary nga musugid ka sa ibong sala ngadtos tao nga pareha nimo. Makasasala pod. God Himself is batod pa nila sa libro, Dignity and Duties of the Priest. Kunay page, volume 12, page 12, verse 2. Daghan man ning libro. Nangutlo lang ta sa, at least, nag-support sa giingon sa Bible. God Himself is obliged to abide by the judgment of His priest, and either not to pardon or to pardon, according as they refuse or give absolution. The sentence of the priest precedes, and God subscribe to it. Sa ato pa, mapasaylo siya dili, depende. Mo require siya unsay iyang i-require para mapasaylo ka, buhatan na. Nga naman, ang iyang word, absolution ka ng in absoluto sa ato pa, napasaylo ka na. Human niya i-require sa imo ang angay nimong buhaton. Mo require man na siya, mo ampo ka, 200 ka, muning klasiya sa ampo, ya kanang rosaryo kay 50 ra man na kalingin, ihapon gina nimo hangtod mahurot. Kung mahurot na, mubalik ka, humanan ako, Padre, ang akong pag-require nimo sa ako, in absoluto. Siya mo describe. Whether he describes a sentence of forgiveness, God subscribe to it. Sa Bible lahi, the only way we can be forgiven is to accept the blood of Jesus in our place. If we do that, we are forgiven. Muna'y dako kayong reason ni Martin Luther sa dihang nahimo siyang pari ni ini nga kalihukan. Kay bisag giunsa niyag puasa, di man mahilom iyang konsensya.
Ni volunteer siya ngadto sa Roma aron maghatod sa encyclical kanang suwat bitaw aron dalhon sa Papa. Misaka siya sa Pilate's Stairs na may usa ka palasyo dito sa Vatican nga gingalan og ang hagdana ni Pilato. Saka na ni Luther nga tuhod ang iyang gigamit. Nag-uban siya sa mga tao nga nagpinitin siya. Nakita niya sa steps sa Pilate's ladder ang dugo sa mga tuhod nga nangasamad. Apan gihimo na nila, why? They want to be forgiven. Kaya ang church nag-ingon penitensya. Wag yun mahilam iyang konsensya. Until he read, while he was professor in the university, as the seminary professor, na-read niya sa Bible, the just shall live by faith. Dili di ang tao mapasaylo sa pangabudlay nga gi-require kaniya sa church or sa kwarta nga iyang ibayad pinaaging indulhensya or misa, kundili sa iyang pagtuo diha kang Kristo. Mao na ang tinuod nga forgiveness sa Bible. Dili ka nang gilitok sa parihan nato. Kay si Jesus may nag-ingon, no one cometh to the Father but by me. Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No one cometh to the Father but by me. But, niya pa, Revelation 13:7, it was granted to the beast to make war with the saints and to overcome them. Gabi ako nang pakita sa inyo nga characteristics man po na sa little horn. Alang sa inyong kasayuran, ang little horn sa Daniel 7 o ang beast sa Revelation 13 is one and the same. Maura na siya. Tanawan ninyo ang ilang kalihukan, maura yun ang description. The beast, nganong gingalan siya little horn, kay nag-start siya nga gamay. Apan nganong gingalan siya beast, kay ang iyahang gahom mo'y may gahom sa nagdagan ang panahon sa kalibutan. Wow! So siya ang in charge sa pag-persecute sa mga tao dito sa Colosseum sa Roma. Siya ang nag-start ni anang gingalan kalon og blood sport nga ang tao naglibot sa arena mutanaw sa tao nga mo protect sa iyang pamilya sa mabangis nga leon, tagaan nin tawhanag espada unya ingnan siya og mapildi nimong leon, libre imong pamilya. Apan kung mapildi ka mo sa leon, busog ang leon. Kay daghan ang ilang pamahaw paniudto panihapon. Ang leon baya sa kami nga nakapuyo mamig Africa for 11 years, nahibalo mi nga ang leon di ay og makakauna dugay kay na sila. Muka og utro, tagurha ka simana. Magsigil na sila katuog samtang gagaling ang ilang tiyan sa karne nga ilang gikaon. So, ang mga leon nga busog dili ka mabalaka. Kay matod pa sa mga Afrikano, ang delikado ra ining mga mananapa is when they are hungry or angry. Maatlan ka nga ang leon gutom, na ikaw may nakitaan. Kaon ka. Maatlan po ka nga ang leon suko, na pildi ka. Apan kung busog ang leon, imong tan-awon, kami magsuroy sa mga safari dito sa Africa, magtanaw mis leon, mamicture mi. Kaya ang leon gahigda ra. Kaya nagpada ko siya, sigig tunaw ang tiyan. Tagura kasi mana na. Manay. But the Romans did that for entertainment. Ang ilang entertainment, persecution of the Romans. Aron nga dili kay gi-outlaw man sa Roman Empire ang Christianity until 300 AD sa panahon si Constantine. Si Constantine naman ang may lugwa nga gi-accept na ang Christians, gi-accommodate na. Apan prior sa iya, labi na yun si Domitian, grabe tong inihaway sa mga tao tungod sa persecution. The church has persecuted, meaning dili kay ang pagan Rome ra ang ning persecute, it was also papal Rome later. Muna akong giingon sa inyo nga, ay mo kalimot sa Inquisition. Ay mo kalimot sa Massacre of St. Bartholomew. Ay mo kalimot sa persecution of the Puritans nga milayas gikan sa Europe ning adtong Amerika. Ay mo kalimot sa mga Waldenses nga gidrive sa mga sundalo nga sinugo sa Papa
paingon sa kabukiran sa Alpine Mountain Ranges sa Europe. Ay mo kalimot sa Albigenses. Ay mo kalimot sa Huguenots. Those are the group of people who believed the Bible during the medieval period. They were persecuted by the church. And ang minimal nagyod nga tugaan sa ato sa mga libro, there was a calculation of between 50 to 90 million lives in the period of 1,000 years as persecuted by the church. Tingali mo ingon mo, pastor, church ang nag-persecute? Dili na tinuod, pastor, walay iyas Ginoo nga mo persecute sa iyas Ginoo. Kitay mo ingon. Biblia atong patuganon. Juan 16:2. Biblia atong patunganon, ha? Juan 16, versikulo 2. Kamo ilang palagputon gawas sa mga sinaguga, sapagkat tinuod ang panahon mo abot na nga ang magapatay kaninyo magadahom nga nagahimo siyag masimbahong pag-alagad sa Dios. Pagsunog sa haliging kahoy kang John Hus sa tubangan sa Katilingban. Pagsunog sa haliging kahoy kang William Tyndale, ang mihubad sa Latin Vulgate nga Bible ngadto sa in English, si William Tyndale. Gisunog man sila sa tubangan sa Katilingban. Ang mga batsahon sa history nagtugaan kanato nga ang gigamit sa nagduslit sa kahoy sa ilalom sa pusti nga gihiktan kanila. Ang gigamit ang krusipiho nga gihumol sa lana. Sa giingon sa Bible, sapagkat tinuod moabot ang panahon nga ang magapatay kaninyo nagahimo og masimbahong pag-alagad sa Dios. It happened. That's what happened in persecution. You read the history of the massacre in St. Bartholomew. You can read that in encyclopedia, you can read that in Wikipedia, you can research that in Google. Inyong makita, lingganay sa simbahan. Alas 12 gabi, ang misa sa adlaw nag-ingon pagkadungog ninyo sa lingganay sa bell anang gabi, panlusad mo sa inyong balay, dalha inyong mga espada o pangihawa ninyo kining mga French Protestants ginganlag Huguenots. And there were thousands of people slaughtered that evening whose blood flowed in the streets of France. Sampula na mga igsoon na ngilad mang ginisgutan. Abi ninyo, ang ubang mga tao maingon dili man na tinuod. Parehara na sa ubang tao maingon Holocaust did not happen. Holocaust really happened. Persecution really happened during the medieval period. Munang Inquisition. Grabing inihaway na. Millions. The church may by divine right confiscate property of heretics. Inquisition na. Ang husgado na. Imprison their persons and condemn them to the flames. Ug naay chance. Ug makitaan ba ninyo? Kaya nag-recommend man kog mga documents nga pwede ninyo tan-awon by yourselves sa inyong mga balay. If you can type sa Google the movie entitled A Flame in the Wind, that's a very documentary story regarding the persecution done by the Inquisition to the existing Christians during the medieval period. Ang title, A Flame in the Wind, is a story of is a Spanish persecution by the Inquisition. A Flame in the Wind. Some of you may be writing that, kay inyo tingalin ng maukay. The church, by divine right, may confiscate property of heretics mo na Inquisition. Ang dato mawada ang propriedad, imprison their persons, condemn them to the flames. Revelation 13:5, and he was given a mouth speaking great things and blasphemies. And he was given authority to continue for 42 months. Ug mas gabiin ako na isgutan sa inyo. 42 months. Ang iyang kahulugan, 1,260 years. Because the Bible says, a day for a year. Muna iyang interpretation sa prophecy. Kanus ang nagsugod ang iyang reign sa beast? 538 AD. Sa dihang si Justinian, finally sa dihang naibot ang tulo ka mga last Aryan kingdoms.
Giturn over ni Justinian ang iyang pagka-supreme pontiff ngadto sa Bishop of Rome ug giingnan niya sukad karon ang final word ang head of the church. 538 AD na. Unya, milas ka na hangtod sa 1798 ug inyo lang totalon, ididak ninyo ang 538 sa 1798, ang lugdang ana 1260 years. Ug unsa may nahitabo sa 1798, kay nahibaw naman tag unsay nahitabo sa 538. When the Supreme Pontiff was turned over as the responsibility of the head of the church in Rome. And 1798 was the time when the head of the church in Rome was imprisoned by the French government during the French Revolution. Kanang gingalan sa history of Reign of Terror. Kanang Reign of Terror, mauna ang French Revolution. O sara ka French ang gipatay dito sa Rome. Igo na nga miingon si Napoleon Bonaparte sa iyang general, si General Berthier. Okay, may gipatay naman nga French citizen dito sa Rome, kuha ang head sa Rome. Giadtuan ang Pope. Gipalakaw siya 95 kilometers sa Valence, France. The old man died while in jail. Muna'y gingalan sa Biblia, and he received a deadly wound on his head. But a wound that was healed. Now, the murder of a Frenchman in Rome, munang sa Church History, page 24, in 1798, gave the French, Napoleon Bonaparte, ordering General Berthier, an excuse for occupying the eternal city and putting an end to the papal temporal power. So, from 538 to 1798, grabe ang power sa church. And the head was the head of the church, who was sitting in the throne, which was a civil and ecclesiastical throne. That's why ang Vatican gingalan og a state within a state. Gamay ra man na kayo nga lugar. Pero nga naiyang panggobyerno. Naiyang panggobyerno. 820 na ka mga tao ang nagpuyo diha. Puros lalaki. Munang wide divorce ng lugar kay may mininyo ay diha. Apan, it's a state within a state. Ang tanang mga nasod ug magpadala sa lag-embasador na ilang ambasador or nuncio or representative nga diplomat nga naa sa sulod sa Vatican. Why? The head there is not only a religious head, he is also a civil government head. Temporal power. Naputol na. Now, the aged pontiff himself was carried off into exile to Valence, France. And the enemies of the church rejoiced. While the last pope, they declared, had resigned. Patay, napatay si Pope Pius. Unya-unsay giingon sa Revelation 13:3, and I saw one of his heads as if it had been mortally wounded. Nasamad siya og samad nga ikamatay. And his deadly wound was healed. Naayon ang samara. And all the world marveled and followed the beast. Sa ato pa, ang iyang temporary nga pagkasamad, nawadaan siya temporary nga gahumhuman sa French Revolution, apanauli ra. Sa dihang si Cardinal Gaspari o si Benito Mussolini, the Premier of Italy, made a historic Roman pact. Unsa man ang historic Roman pact? Kini sa newspaper na ni. Kadto nga San Francisco Chronicle nag-ingon, the Roman question tonight was a thing of the past and the Vatican was at peace with Italy. In affixing the autographs to the memorable document, healing the wound, extreme cordiality was displayed on both sides. You see, ang gigamit sa journalist ang term sa Revelation. Ang samad nga ikapatay na ayo. Apan human maayo ang samad nga ikapatay, unya nibalik sa pwesto ang head of the church, he became more powerful. On the world wondered mo nang sa verse 8. Akong basahon sa inyo sa verse 8. Pag-usab ha. Nahuman ang iyang samad nga ikamatay. Revelation 13 verse 8. Unsay nahitabo? 13 verse 8. I read that again. I read that a while ago, but I'll do that now. Og ang tanang nagpuyo sa yuta, nagsimba kaniya. Tanan sila kansang mga ngalan. Kay ang iyang samad nga ikamatay na ulian. Apan pagkauli siyang samad, mas popular siya kaysa kaniadto. Niya pag nindot. Ato na ning naisgutan, partly sa milabay gabi. Niya ini ang kaalam.
Kinahanglan ang tao makabasa ni ini, makamaupong mo calculate. Revelation 13 verse 18 na. Kinahanglan siya makahibaw og unsay numero sa beast. Apan, kana nga number sa man o sa katao. And his number is 666. 666, dili na mark of the beast. Number of the man who leads the beast system. Do you get the point? Dakog kalainan. So 666 is not the mark of the beast. It's the number of the man who leads the beast religious system. I hope that's understood. Ang number sa Diyos, 7. Apan ang number sa Yawa, 6. 7. Here is wisdom. Let him was understanding calculate the number of the beast. For it is the number of a man. His number is 666. Ako na ning ipakita sa inyo. The official title of the papacy is sa Latin nga pinulungan, kay mumanggina kay Latin magyud kining nahimong paparon, dili naman na siya Latin, kay taga-Argentina naman na, very rare na nga mahitabo. Galing sila ingon nga, basin ang mapuli, dili na po Latino, dili na po taga-Asa, basing Pilipino na po. What a kahibaw, because they are watching for what is happening now. The official title of the head of the church is Vicarius Filii, which means Vicar of the Son of God. Ug diha nato kuha ang kwintada sa 666. Dili na lang na nako usbon kung man nagisgutan sa inyo. Vicarius Filii has a total of 666. But ingon sa Revelation 13:16, he causes both small and great, rich and poor, free and slave, to receive a mark on the right hand and on their foreheads, and that no one may buy or sell except one who has the mark or the name of the beast or the number of his name. Unang uban mga hadlok ang mga tao, kanang microchip kuno, nga ug ilubong na nas imong kamot, di na dayon kakapalit, di na pud kakabaligya na mga dunot ang imong produkto kung mag-uuma ka. Unya malunusan po ka og dili ka mag-uuma kay di ka naman kapalit kung wala ka anang markaha. Those are figures of speech, but they are parts of the prophecy that remains to be fulfilled, and we believe they will be eventually fulfilled when there will be an international economic sabotage that those who do not worship the beast will eventually be subject to persecution, just like what happened in the medieval period. Nahitabo na kaniadto, it can happen again. Kay dunay pinulungan sa English nga nag-ingon, history repeats itself. Wow. Okay? To understand the mark of the beast, we must first understand God's sign or seal or mark. Duha man ni sila kabuok. Ang Diyos doon na iyang silyo, ang beast doon na iyang marka. Ako na po nang naisgutan sa inyo partly, but I'm not going to repeat the emphasis again. The seal of God is the call to worship the Creator. He cried with a loud voice to the four angels to whom it was granted to harm the earth and the sea, saying, do not harm the earth. Revelation 7 verse 3 na. The sea or the trees, till we have sealed the servants of our God on their foreheads. Sama nga ang marka sa mananap anhapod sa agtang, ang silyo sa Dios anhapod sa agtang. Unsa akong giisgutan sa inyo, ayaw mo paghuna-huna nga ang kahulugan ini dunay manulunda nga nagunit og puthaw nga gibaga sa niya. Unya sa nabaga na moadto siya sa mga tao kay iyang silyuhan ang iyas Ginoo aron mo uros-uros ng imong agtang kana ang silyo sa Dios sa imong agtang. Or ang silyo sa yawa sa agtang og sa kamot, dili na mao. These are all symbols, figures of speech. The hand represents loyalty. You obey what the power asks you to do because you are His servant, you are His believer. Ang agtang imo ng allegiance nga magkinaunsa pa ang mahitabo siya gyoy masunod ug diha nimo makuha kanang pinulungan nga mo manay akong namatan, mo nay akong pakamatyan. Ang meaning ana, di na ninyo mausab akong hunahuna. Ay mo hunahuna nga kung muwali mo, kung mo lecture mo, mausab pa mi. Meaning ana,
you receive the mark in your forehead. Nagplakra na sa imong utok. Igsoon, lisod ba yan yung mangandak ta? Kaya kung mangandak ta, Ginoo na minaw ba yan? Ang akong point mauni, don't ever say, nga unsay imong namatan mo imong pakamatyan, delikado mong guna. Kung namatauroy ka, nagdilaab na inyong balay, na higda na lang ka, kaya mo mani ako namatan, nagdilaab na, sige na lang, di na mauwi. It's common sense. You have to obey the word of God. In Revelation 18 verse 4, come out of her, my people. Come out of what? Come out of Babylon. Come out of religious confusion. Come out of the system of the beast. In the Bible, a sign or seal represents, ako na, di ko na nausbon. But, ang silyo doon ay tulo ka element. The name of the authority owning that seal, his title, and his territory. Ang Sabat naaanang tulo. Unsa may naa Sabat? God's seal. The name is the Lord your God. I am the Lord your God. Kinsa man ko, creator ko. Ang akong territory, I created the heaven and the earth. The only thing that has that in the Bible is the Sabbath. Sa Ten Commandments, kanara naaanan tulo. Meaning, when God said in Ezekiel 20 verse 12, and I give you my Sabbaths, that it will become a sign between you and me, that you will know that I am the Lord your God. Ang buot niya ipasabot, ihatag ko sa inyo ka ng akong silyo. Aron ka mo mahibalong, walaing nagbuhat ninyo akura. The Lord your God, Creator, heaven and earth. So, muna iyang giagda. So, kung ang Sabbath mo iya sa Diyos, then the mark of the beast also has something to do with worship. Ug ato naman ang gitun-an. Kay, ang introduction of Sunday into the church was not an initiative of the Bible. It was an initiative of the church. Unsa may gisulti sa church? Ako lang yung ilukso na ha. Ingon pa diri sa church. Sunday is our mark of authority. The church is above the Bible. And this transference of Sabbath observance is proof of that fact. Kay, abi ninyo, ang ubang tao mo ingon, mga suko si ilang, unsa man ang sabadista, or unsa pa ng ubang, manong ilang magitang sige, gisgot, sige, wag kita nagdaot. Kaya abi niya, ang tinuod nga pagkasulti, ang argument sa Sabbath o sa Sunday, kitara diri sa ultimo, ang gaaway-away. Ang atong leader sitod na. Akong gipakita sa inyo katong libro gabi nga didto suwata sa Pontifical Gregorian University. Is a book that is entitled From Sabbath to Sunday, and the subject matter is historical investigation of the emergence of Sunday observance and has become a pillar tradition from the original command of God, which is the seventh-day Sabbath. Emergence. So, sa leaders nato, kanang butanga, di na siya debate. Settled truth naman na. Giangko naman na sa leadership. Kami nag-usab. Gani kanang among pag-usab, muna ilhanan nga kami ang naay otoridad. Nga naman, nami authority. Kaya ang among gisugo, gibantayan ninyo nga nag-angkon mamo nga naamoy nagsuwad nos Biblia. Sunday is our mark. The church is above the Bible, and the transfer of Sabbath observance is proof of that fact. Perhaps the boldest thing, the most revolutionary change the church ever did happen in the first century is the change. Kay 321 man na sa panahon ni Constantine sa Council of Nicaea. The holy day, the Sabbath, was changed from Saturday to Sunday. Not from any directions noted in Scriptures, but from the church sense of its own power. People who think that Scripture should be the sole authority should logically become Seventh-day Adventist and keep Saturday holy. Dili ni Adventista nga libro, St. Catherine Catholic Manual na sa Church Centennial, May 21, 1995. Ang ilang bot pasabot, sige mong insister nga Biblia gyud na. Ug magbiblia gyud mo, dili mo pabilin ang anang sugo nga kami nagpasiugda. Kay karon Domingo nga inyong ibantayan, kami may nagpasiugda ana. Ang sa Biblia gyud, ang sabaduman. Ug gusto gyud mo mobalik sa Biblia, napagsabadista mo. I mean, sorry mga igsoon nga I'm trying to quote it, elaborate it as it is written in these books. These are not our books. In the future, the issue of loyalty will center around worship. Mao man gini ang pinakasentro.
O ang worship duhara. Diyos ba? Kaaway ba sa Diyos? Nahibaw na ta, na ay kaaway ang Diyos. Yawa. Apan ang yawa, wa mo operate ni siyuta. Nag-operate siya pinaagi sa usa ka movement nga mulukop sa kalibutan as prophesied in Daniel and Revelation. In the days of Noah, God invited His people to take a stand. In the days of Daniel, God invited His people to take a stand. In the days of Jesus, God invited His people to take a stand. In the days of the early Christianity, God invited His people to take a stand. In the dark ages, God invited His people to take a stand. In the last days, God invites His people to take a stand. It's you. It's me. Mabarog ka ba sa kamatuoran? Or dili ba nimo dawaton? Tinud-on ba nimo ang imong giingon, mo man akong namatan, mo na akong pakamatyan? Dili gyud ko mo igsoon mo, ako I do not condemn our having been a Catholic country. I am happy about that. You know why? Every time mamlandong ko nga nung na only Christian country in the world, in Asia, ang Philippines, tungod na kay Roman Catholics ang nag-Christianize nato. Spain. Kung dili patungod nila, dili ta Christian country karon. So I look back to this church with debt of gratitude. Mulingi ko uban ang utang kabubuton. Ano man? Kawa pa ta makatolicize. Wa ta ma-Christianize. O wa ta ma-Christianize, wa ta kadawat sa Bible. But God's revelation of truth is progressive. Gida sa ato ang Christianity, unfortunately, ang nagdaag Christianity, wa mag-convert sa mga tao by the preaching of the word. They let the people accept the religion of the government, church and state, which was the church that has prevailed in our country for more than 4 centuries. Salamat kay naabot ang mga Amerikano. Gidrive out nila ang mga Spaniards sa 1898. Pagsuod sa mga Amerikano, for the first time, nisod ang Biblia sa pinulungan sa mga tao. But it was not until 1963 to 1965, during Vatican Council II, when the church finally said, okay, ay namog pamiya sa church tungod lang anang Biblia nga inyong gipangita sa inyong pinulungan. We will allow the reading of the Bible in your language right in your churches. Do not leave the church anymore. So from 1963 to 1965, during Vatican Council II, gitugot ang pagbasa sa Biblia sa vernacular sa mga tao. Prior to that, there was only Latin service in the churches, which was in this country for more than 500 years na. Mga igsoon, salamat sa Diyos. Ang iyang pag-restore sa kamatuoran step by step. Dili di ita angayan mo talikod nga naay ni butho nga kahayag sa ato karon. Ato di ay nang pasalamatan. Di ita mo ingon nga, di man na mo'y akong namataan. Kayo nga ang atong namataan, ang nagdaka natos Kristyanismo, di ta magpabilin diha. Mo progress ta sa sunod nga ang pagdaka natos Kristyanismo paingon sa source of truth, the Bible. And when we have the Bible, now we know we are on the right footsteps to the door of salvation. Kaya sa unan, our Lord Jesus Christ is trying to call you. I want to tell you, I'm not going to call you. It's God who calls you. Akong suggestion sa inyo ron o sa rayod kabuok. Nahibaw ko nga uban ninyo nakadungog inibutangan na kaingon nga bugat naman ang gipanulti ni Pastor Gulfan. Uy. Pero ako masultihan, when you go home today, ngawa na mo kabati nako. When you go home today, kneel in prayer. Sama sa kong gisuggest the other night, I'm still going to make that suggestion tonight. Kneel. Hangad sa Ginoo og ing na Ginoo, na ako'y nahibawaan, sumala sa akong natubuan. Ayaw tuguti nga ma-influensya ko ni Ana ug mo'y akong himuong baruganan. Naapo ko'y nadunggan, nga sukwahi sa akong nahibawaan kaniadto ug akong namataan ug akong natubuan. Sukwahi gyud. Ginoo, di ko gustong malibog. Siguruha Ginoo nga imo kong pasabton asa ini ang kamatuoran. Ana pagpangutan ng Ginoo. If you are going to talk to the Lord,
as an individual or as a couple or as a family. Tell the Lord, Lord, detach myself from where I come from and detach myself from what I am hearing now. Tell us, sultihimi, unsa gyud ang kamatuoran. And when the Lord impress you the truth, I want to tell you, follow Him. Because it is you, through His Spirit, who will guide you into the truth. John 17, verse 17 says, Thy word is truth. Sanctify them through your word. Thy word is truth. Balaan na sila pinaagi sa imong pulong. Ang imong pulong mao ang kamatuoran.